Among Sunday School karon nag-series man mi bahin sa prayer. Importante kayo ang pag-ampo igalag igsoon. Labi na gyud ang tinuod nga pag-ampo. Kay daghan aduna may mga pag-ampo nga hinimo sa tao sa kalibutan karon nga pila na kadekada maora gihapon balik-balik nga pag-ampo. Dili na siya pag-ampo igalag igsoon. Ang tinuod nga pag-ampo kanang diha gikan sa imong kasing-kasing. Although ang atong Ginoo nagtudlo unsay format sa pag-ampo, na diha ang pagdaig, na diha ang pagpasalamat, na diha pagpangayog pasaylo, o sunod ayon ang imong pagpangayo diha sa atong buhig nga Dios sa imong pangayoon. So usa lang na igalagson kanang pag-ampo, kanang tinud-anay nga pag-ampo sa tinuod nga Dios. Usa na siya mo ay pagpakita nato sa Ginoo sa pagpaduol nato sa Ginoo. That is why kung usa ka tawo maampuon ngadto sa Dios, mana ang Biblia nagklaro ang Biblia higalag soon nga muhatag siya og kalinaw sa ato. Galekson importante kayo nga ang usa ka tawo naa ka kanunay sa poder sa Dios. Og mao na igalekson sa atong panahon karon sa kalibutan, daghan mga tawo nga mipalayo sa Ginoo. Although daghan mga tawo nga aduna sila mga nagkadaiya nga mga relihiyon, apan wala sila nasayod nga ultimo ang ilahang relihiyon nga gisaligan, usa di ay nga nagpalayo kanila ngadto sa tinuod nga Dios. Igalagson usahay ang relihiyon sa tao maoni usahay sakyan sa yawa pamupalayo siya sa Dios. So igalag soon mabitaw kita diri sa estasyon bisan pa man sila Pastor Leo, si Pastor Leo mismo, no, o uban pang mga kapastoran nga nagwali diri, wala gid tay giwali nga relihiyon. Apan ang atong giwali ang pulong ra gyud sa Ginoo nga naa diha sa Biblia. Igalag so